feel nimo nga murag walay pakialam ang Ginoo sa imuha, nga feel nimo nga murag wala man gyud ang Ginoo, murag wala ko niya gitabangan. Ang gusto ni God magampo ka sa iyaha, makipag-istorya ka sa iyaha, mao na iyang gusto, ug kabalo siya nga makaya na nimo, kay naa siya, giubanan kaniya, wala kaniya gipasagdan anang tanan, abilang nimo nga wala siya pakialam nimo, pero kung ma-realize nimo ang tanan, kung imo hunahunaon ang tanan, gitabangan kaniya, makaingon lang ka, yes, wala niya gitubag ang imo mga pag-ampo, ana nga day, wala kaniya gitubag. Gusto ni God mo depende ka sa iyaha, gusto ni God nga mosalig ka sa iyaha, kanang pagsalig gyud nga tinud-anay nga nagsalig ka sa iyaha, bisan feel nimo wala ang Ginoo, pero nisalig jud ka sa iyaha nga naa siya, naa gyud ang Ginoo, dili siya absent, present permanente ang Ginoo. Yes, present gyud si God. Ug usahay mohilom ang Ginoo, God is silent kung wala ka ni obey sa iyaha. Yes, silent ang Ginoo kung wala ka ni obey siyang gipabuhat sa imuha. Tanggalon gyud ni God ang tanan. Yes, tanggalon ni God ang imuhang gisaligan, tanggalon jud na niya